sa kalasamahan ug sadak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ato Ginoo Kristo ang gugma Dios, ang paghiusa sa Espiritu Santo manaa kay Dios. Manausab kanimo. Mga igsoon na kita karon nagkatigom di sa itong pagdaig sa Dios. Sa hilom ato ihalang kadto sa Ginoo ato mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa misyon simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, para usab sa malampuson nga relief operation nga to sa Tuburan Liluan karong Puntaga, pinanguluhan sa to ang mga PPC officers. Ato sa kinihalad alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal nato sa kinabuhi nga mihalina. Ug aron mahimo kitang takos sa pagsalmo ting Santos nga misa, nulsulan nato karon ang mga kasalanan nato nabuhat ug mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Nakakumpisal ako sa Dios nga maagahom matanan o kay inyong mga igsuon nga nakalapat ako dako iyamot surahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton kay akong sala akong sala busa nang amuyo ako sa Santa Maria kung naigulay sa tanang mga anghel o mga santo o kay inyong mga igsuon aron ko iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong dakta Dios nga maagahom matanan ug pasayloon sa itong mga sala. Daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. O Emmanuel, ugluasa dinihag nga Israel, duawa na ang Israel, lipaya na naghandom sa Emmanuel, ang imong aloy, dakong kaloy, among ipangandoy, ihatag mo na, Ginoo, maluoy ka. Himaya sa Dios didto sa langit O ug kadait sa mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit ng hari, Dios Amahan mahagahom matanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing halangdon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Magahong dili makita nga Dios sa pag-abot sa imong kahayag, gihinginlan nimo ang kangit-ngit sa kalibutan. Dasiga kami aron sa ulogon namo uban sa angayng pagdaig ang dakong himaya sa pagkatao sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unusulat ni San Juan. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may muingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo. Baka kun kanang tawhana o wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Masiguro nato nga nagkinabuhi kita
sumala sa kabubuton sa Dios, pinaagi niining musunod. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo. Minahal kong mga igsuon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugua ug diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan. Kay mao kini ang mensahe nga inyo nang nadungog. Apan bag-o kining sugua nga gisulat ko kaninyo ug makita ang kamatuoran niini diha kang Kristo ug diha kaninyo usab. Kay miagi na ang kangitngit ug midan-ag na ang matuod nga kahayag. Ang nag-ingon nga naa siya sa kahayag, apan nagdumot gihapon sa iyang isig katawo, anaa pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isig katawo, anaa sa kahayag. Busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isig katawo, anaa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit ug wala masayod kun asa siya paingon. Kay gibutaan man siya sa kangitngit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagsadya langit ug yuta, pagsadya langit o yuta, awiti ang Ginoo ug bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Pagsadya langit ug yuta, ipaybalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diya sa kanasuran, diya sa tanang katawan, ang iyang katingalahang mga buhat. Pagsadya langit ug yuta, ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Ang kasanag ug kaambong nagauna kaniya. Ang pagdaig ug kahalangdon anaa sa iyang sanktuaryo. Pagsadya langit ug yuta. Hallelujah, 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 Ang Ginoo manakay Manaw sa kanim, ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. mayaon ikaw o Ginoo.
Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo ug duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahon na may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus iyang magrikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos si Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na ang imong sulugoon, mohalin na nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan. Nga imong giandam at tubanga sa tanang katawan, usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudeyo ug maghatag sa imong himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, nanalangin si Simeon kanila og mingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan o kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanad gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini badayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Malipayong Pasko. Ikalimang adlaw sa ato ang oktaba sa Pasko sa pagkatao sa ato ang manunubos. Sa makaigsunan si Simon, parihas uban sa mga Israelita, nagpuyo diha sa paglaom sa katumanan sa gipasalig sa Ginoo ngadto sa iyahang katawhan. Nagulat siya sa paghupay sa Israel ang Mesiyas nga moabot ug magluwas sa katawhan gikan sa sala ug sa kamatayon. Ang balaang kasulatan puno sa mga pasalig sa Ginoo. Sama pananglit, ako mag-auban kaninyo sa kanunay. Sa Ebanghelyo ni Mateo, chapter 28, verse 20. Ako mubalik. Sa Ebanghelyo ni Juan, chapter 14, verse 3. Kamo adunay bahandi sa langit. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 18, verse 22. Kung asa man ako, adto usab kamo. Sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 14, verse 3. So unsa man nga mga pasalig sa Ginoo nga nagsulti sa imuha nining panahon sa Pasko. No? Ito pipila lang to ka mga pasalig. No? Unsa man ka nga mga pasalig sa Ginoo nga nagsulti sa imuha ning panahon sa Pasko. Magsuon nining passage ato nakita ang yugto nga diin nahimamat ni Simeon si Jesus. Sa dihang natuman ang gipaabot, pero pila ka gabi ug adlaw siya nagpakita dito sa templo, naghulat nga walay timailhan. Kung ato ang dalion pagbasa ang istorya, kita makalimot sa mga pag-antos nga mitumaw sa wala pa ang malipayong pagtapos. Basin anaa sa panahon nga adunay gipaabot ug diha sa panahon sa pagpaabot natintal kita sa kagitngit ug kalibog. Nining panahon na kita makig-away batok sa pagkawalay paglaom, batok sa bakak nga nagsugyot nga kita gisalikway ug nalingla,
Mao kini ang sakto nga panahon nga atong gamiton ang atong pagtuo, mubarog nga lig-on diha sa kahibalo nga ang Ginoo sa kanunay matinud-anon, and His timing is perfect. Walay ordinaryo niya nagbutaga sa Jerusalem sa panahon nga ang batan-ong amahan ug inahan magdala sa ilang bag-ong na tawo nga anak ug ihalad sa templo. Gihimo kini sa matag pamilya. Pero ang ebanghelyo nagsulti kanato nga si Simeon naka-recognize kang Hesus ang Mesiyas, ang kahayag sa kanasuran. Mangigsuon aron atong makita nga ang gipasalig sa Ginoo sa atong kinabuhi nanginahanglan kitag espesyal nga mata sa pagtuo. Kinahanglan in touch kita uban sa Espiritu Santo. Kinahanglan na kahibalo kita sa iyang ginagmay nga mga lihok sa ato ang mga kasing-kasing. Ang pag-ampo sa matag adlaw maghimo kanato nga makita ang kamot sa Ginoo nga nagalihok sa ato ang kinabuhi matag adlaw. Mga igsuon, ang Ginoo padayon nagbubo siyang mga grasya kanato ug ang pag-ampo magtabang kanato nga mas attentive kita sa iyang walay katapusang mga blessing sa ato ang kinabuhi. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Padayon kita nga magpapasalamaton sa iyang kamatuod-anon sa atong kinabuhi matag karon ug unya. Ikaduha, baguhon nato ang paglaom diha sa iyang mga pasalig. Hinaot ito. Mahindog palihog para sa katalingbanong pagampo. Ang pagkita ni Simeon sa batang Hesus mao'y katumanan sa gisaan. Dadon nato ang atong paglaom ug mga pagampo ngadto sa mahan nga sa kanunay nagmatinud-anon sa iyang mga saad. Moingon kita, matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pagampo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang balay sa simbahan, mamahimong sumbanan o giya alang sa mga kanasuran sa kalibutan, diha sa ilang pagpangita alang sa panag-uyon o sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga magpakita kitag mas dakong pagpasalamat sa atong mga sakop sa pamilya, kansang paghigugma, atong gibaliwala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga kabanayan nga nahimulag magkahiuli sa usag-usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga makabaton ang mga masakiton sa manitong gugma o suporta gikan sa ilang mga sakop sa pamilya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga imutang isipon at ako sa mapuslanon alang kanamo nga radong Teofilo Kamomot o Joel Valley pare mabayan na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang pahulayng dayon o ang kahayag nga walay pagkapalong mabatunanan nila nga metaliwan gikan niining kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Langit ng Amahan, suluobi kami sa kaayo o sa pailog. Samtang mutubo ang among edad, mas muhingkod unta kami o mas may sama sa imong anak. Nagaampo kami, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mahigsuon pagampo ka mo ako iyong sakripisyo, dawato sa Diyos kamahan nga maaga humatalan. Dawato nunta sa ginawang sakripisyo ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo nga among mga gasa nga maoy timaan sa atong mahimayaong panagbinaylo ay pinaagi ning mga halad nga imong gihatag, mahimo ta kaming angay sa pagdawat kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amnang gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Diyos katunhay mga gahong matanan, angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa pagigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa maanghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyok silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Sa nagwiligaw, ginawang tuburan sa ng kasantos, ipadala ang imong espiritu o pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya hugalingon, mikuha siya og paan, may pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kay ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og pag-inom ka mga tanan, gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na amo. Pinagi sa imong krus ug pagkabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug molagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawat ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Sa hilom at hinumduman ang mga mahal sa kinabuhi nga mihalin ning kalibutan.
Malaw mo nga banhaw sila ang tanan nagamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudog sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. O sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo mga gahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Pero magambog samahan ato gamito mga pulong gitulo kanato sa atong maunong. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasayluha kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo-asa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwasos tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among maunog. Kay imong mananging harian, hanggang ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ang ibiling ko kainyo, ang akong kalinaw ang ihatag ko kainyo. Kaya tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kainyo. Manausap kinim. Ipakita ta ang pag-inigsulay. Ang natawo nga bata dito sa Bethlehem, maoy magluwas sa katawhan sa ilang mga sala. Pagatawgon siya og Emmanuel, Diyos nga nagpakatao, maganto siya ug mamatay, aron kita maluwas. Ang kordero nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, maluyon ka sa atong mga sala, dawat kong tauya ang kalinaw. Kini mo tumayo maong Diyos ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan,
bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ikaw mo lamang ang maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Itugot o Diyos nga mga gahom nga pinaagi sa gahom sa Santos nga Misa, magbaligyo unta sa kanunay ang among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mohalag kita usa ka man namo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya sa bahan, ato ipahinungod alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan, amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka na mo imong gingharian, matuman ang pagbuot, dili sa yuta maingon sa langit. Ang kalaon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga parulay. Inuno alwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa umabay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, nigampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon, sa makatuigang walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag walay pagkapalo, udan kanila hangtod sa kahangtod. Ang Ginoo manakay niyo. Manausab kanimo. Huwag panalangin ang takamo sa tubay hugmao nga Diyos, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos nga Misa, lakat ka mong isang yaw kung magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Anak kita